May adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Sa ngalan sa atong talahoron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuwad, ug uban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Osamis, kini ang inyong amigong higala, Father MJ Samonte. Magahatod og pamalandong ninyo karong adlaw karon nga Martes, sulod sa ikapitong Domingo sa Pasko sa Pagabanhaw, human sa Domingo sa pagkayab ni Jesus sa langit. Mga igsoon, ang ebanghelyo na atong pagbasahon o pamalandungan karon atong pagkakutluon sa ebanghelyo. Sumala ni San Juan. Human makasulti si Jesus niini, miyahat siya sa langit og miingon, Amahan, miabot na ang takna, pasidunggi ang imong anak, aron ang anak nga magpasilungog kanimo, kay gihatagan mo siya gahom. Pagmando sa tanang mga tawo aron hatagan niya kinabuhing dayon ang tanan mga imong gitugyan kaniya. Ug kini mao ang kinabuhing dayon nga ang tawo muila kanimo, ang bugtong matuod nga Dios ug ang kang Hesukristo nga imong gipadala. Kipasilunggan ko ikaw diha sa kalibutan. Ug gituman ko ang imong gipabuhat kanako. Karon, Amahan, pasilunggi ako diha sa imong pakipag-uban kanako sa dungog nga akong gihuptan uban kanimo sa wala pa buhata ang kalibutan. Gipadala ko ikaw sa mga tawo nga imong gikuha sa kalibutan ug gihatag mo kanako, imo sila o gitugyan mo sila kanako. Gituman nila ang gisulti mo kanila ug karon nibalo sila nga ang tanan nga gihatag mo kanako nagikan kanimo. Gihatag ko kanila ang mensahe nga imong gitugyan kanako ug kini gidawat nila, nasayod sila nga tinuod nga ako gikan kanimo, ug nagtuo sila nga ikaw nagpadala kanako. Nagampo ako alang kanila, wala ako magampo alang sa kalibutan kundi alang sa mga tao nga imong gitugyan kanako. Kay imo man sila, ang tanan nga ako imo, ug ang tanan nga imo ako. Ug diha kanila gipasidunggan ako, ug karon moanha ako kanimo, dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan, apan magpabilin sila dinhi basta bala ang Amahan. Bantay sila diha sa gahom sa imong ngalan, ang ngalan nga imong gihatag kanako. Aron sila mausa, ingon nga ikaw ug ako usa ra lamang. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw Kristo. Mga igsuon, karon adlaw Martes, Mayo 19, 2026. Tugutin niyo ako sa paghatag sa ko ang personal greetings, pagtimbaya, as we celebrate today the Presbyteral Ordination Anniversary of Reverend Father Vicente Bandaya and Father Elias Tabuco. Blessed and joyful Presbyteral Ordination Anniversary, Father Inting and Father Elias Tabuco. Akong i-advance o great usab ang ato ang mga kaparian na si Father Jestony Gonzaga na magasaulog sa iyang 7th Priestly Ordination Anniversary karong Mayo 22 adlaw Biyernes. Father Jestony, buot man ako makipag-uban unta kanimo sa imong selebrasyon karon dito sa dagat sa Bawbaon. Pero tungod lagi sa mga schedule diri sa katedral, let my spiritual presence nagauban diya kaninyo ug kauban sa ato ang mga igsoong kaparian. Ako nagaampo sa inyong safety and sound travel diya sa kadagatan ug mag-enjoy kamo sa maong pag-gathering. Nasayod ako nga bisan man wala man ako diya physically present, pero pinagi sa ako ang pakipagdug ambit sa atong spiritual na panagsandulutay at gitawag na to og Sacramental Brotherhood. Ako nagaampo sa mahimong malampuson na celebration, advance celebration nimo kauban sa itong mga igsoong kaparian. Once again, Father Enting, Father Elias, Father Jestony, o sa mga umaabot pa na mga magsaulog sa ilahang Priestly Ordination Anniversary, kauban ni Father Henry Reville usab, joyful and blessed Priestly Ordination Anniversary. Kung great usab ang ako ang mga kailang nga nagsaulog sa ilahang birthday karon in this month of May. Usa niya na ang ako ang ate, si Ate May Sagon sa Monte na nakakaroon sa Dubai.
advance happy birthday ate. Inawat po ta, bisan po naakadya karon sa high risk nga lugar, inawat po ta nga you enjoy your birthday. O tugutin niyo ako sa pag-greet sa ato ang mga kaigsuunan nga naminaw karon sa nagkadaiyan nilang mga lugar diha sa Barangay Kabungaan nga diin aduna kita yung mga bagong mga friends diha, no? So diha sa labi na diha sa Barangay Kabungaan, diha sa ilang Barangay Council nagipanguluhan ni Father Kapitan Efren Lumuloy uban siyang mga konsihal ug sa ato ang mga kasilinganan diha. O ako ang pagtimbaya usab sa ato ang mga higala diha sa Mercury, Katadman, and GP Rizal, and Katadman Branch. Salamat kayo sa inyong mga abi-abihon. O ako ang pagtimbaya usab sa tanan natong mga naminaw karon nga kanunay nag-chat, kanunay hatag silahang mga greetings every time nga muhatag kita sa tong pamalandong. Daghang salamat jud kayo sa inyong makanunayon nga og mainiton nga pagsuporta o pag-ampo. Dako kay na og kanang inspirasyon kanamo nga bisan pa man sa among kasimple o kayanon sa mga pamalandong, aduna ray mga tawo nga mutangkilik sa among mga gihimo. Dili lang kini para lang sa programa sa DXDD kundi usa kini sa atong pagpadayon sa paghatag og kanang higayon sa pagsangyaw sa maayong balita isip mga misyonaryo ni Kristo diha sa social media. Ini sa ato ang limitado nga kapasidad, hinaon pa unta nga kita nakahatag og kanang kadasig sa pagpatin-aw sa atong ebanghelyo. Dili man siguro ina nakatin-aw pero at least ning kamot nga mahatagan nato hustisya nga ma-interpret nato according to the signs of the time. O kita usab nga inyong ubos nga sulugoon ay ampo ko ninyo sa madasigon o makanunayon nga pagtubag sa maong responsibilidad. Ang labi na nga daghan butang mga laing pang mga responsibilidad diha sa Mars MC Hospital, sa mga schedule diri sa katedral o sa mga individual purusab na mga request sa mga katawhan sa Dios. So ina ka-demanding no ang kinabuhi sa pagapari ang inaot pa unta nga kami sa amo ang pagtubag niini amo pong matugunan ang inyong mga spiritual needs as this is part of your pagbilihiyo nga mo mangayo ani sa simbahan kay kamo man usab nagasuporta o nagatabang kanamo sa amo pong mga pangailangan isip inyong mga alagad. O salamat usab sa ato ang makanunayon nga nagsuporta diha sa San Mateo Rizal lagi panguluhan ni Ate Laila del Mundo. Salamat Ate Laila. O salamat usab sa ato ang mga friends diha sa Kaintaan sa Marikina, no? Nila Ma'am Sara, nila Ate Bless, at sa Baduan Kahandik family o labi na sa ato ang nanay diha sa New York sa Tita Barira ni Ate Josie o ni Kuya Jojo. So regards kaninyo diha nanay, wilaon pa unta nga kamo nasa maayong kondisyon o kamo usab pag bendisyonan kanunay sa maayong panglawas o ilayo kamo sa mga katalagman. O ako ang pagtimbaya usab o greetings sa ako ang mga kaigsuunan, labi na sa akong inahan nga na si Carmen. So take care sa imong health diya ma, kayo pa stress sa kinabuhi. Mao na no. O sa tanan natong mga higala nga naminaw karon, have a joyful and blessed day mga igsoon ni Kristo. Mga igsoon ni Kristo, ano kita karon sa ikapitong semana sa Pasko sa Pagabanhaw. No, katumaging Domingo atong gisaulog ang Ascension of the Lord. So ang pagkayag ni Jesus ngadto sa langit. So kita gipahinumduman nga human si Jesus na banhaw, nakipag-uban siya sa iyahang mga tinunan, pero sa dili madugay siya usab mimbalik gyud sa iyahang tinuod nga Pinoy-anan, which is this is the main point and the main message of our gospel today. Nga nanamilit na si Jesus o iyang naghatag siyang mensahe ngadto sa amahan. Nindot kay no nga nagampo si Jesus nga ako lang
Ako alang kanila, wala ako magampo alang sa kalibutan, kundi alang sa mga tao nga imong gitugyan kanako. Kana bitong pagka selfless gid ni Jesus, bisan pa sa katapusan sa gutlo na siya mubiya na aning kalibutan na, ang iyang tumuong tuyo para gyapon sa katawhan, para gyapon sa uban. Wala gyapon niya gitagaan og sentro ang iyang kaugalingon, bisan pa og kanang siya na bitaw unta ang, di ba, kung most of the time kung naa may mulakaw kanato, ang mahimong sentro sa tagaan og kanang mga unsay pangangailangan niya, unsay ang ato ang ikapabalon kaniya, dadto man unta sa mulakaw, dadto man unta sa mubiya. Pero si Jesus gipinumduman ta niya na ang concern gud niya kita ra gyapon ang katawhan sa Dios na iyahang gibiyaan physically, na iya lang properly entrust ngadto sa amahan, nga amahan, ako nang iintrigo diya kanimo ang katawhan, kay ako ug ikaw usa ra man. Pero ito iya yung gipaklaro ba nga, okay ha, na humana ako ang time, humana ako ang mission, kung unsa man to ang angay na ipadayon sa o kulang na ipadayon pa, so ikaw din bahala ani mga tawhana. Nindot kayo nga kinaiya bitaw mga igsuon nga angay na to makatunan nga sa iyahang pagbiya, ang iyahang focus ra gyapon sa pagbiya is dili kung unsa iyahang madala, kung unsa iyahang para sa iyang kaugalingon, naka-focus ra gyapon ngadto sa katawhan o ngadto para sa uban. Kini makaton bitaw ni nga kinaiya kay kada bitang uban na mga retire sa ilahang mga trabaho, ang gitudlo sa kalibutan, daghan kay mga pabaon, daghan kay og kanang mga ipabalon kanila. Mapabira na nga sa una na issue na nga pabaon nga sa mga general, sa mga kinsa na mga high-ranking officials sa gobyerno na dagko kay og mabalon kay mobiya gud sila. Pero look at Jesus, sa ilahang pagbiya, mas gisiguro niya nga everything is okay, everything is fine. What a selfless move by Jesus na iyang gisiguro gyud na, Lord, ako mo lakaw nako, o kaniha mo na ni ang ako na ni intrigo nimo, kay ikaw man ang mas labi na sayod, amahan. So iyang gisiguro nga sa iyang pagbiya, dili bitaw ingon na murag mablangko ang katawhan, murag masiro sila, masiro ta. Mauna nga nindot siya nga kinaiya mga igsuon, which is quite opposite sa kalibutan nato karon. Ang kalibutan nato, unsay ato ang pwedeng madala, sa ato ang pagbiya, unsa atong pwedeng mabalon, or kanang tawag more on kanang unsa ato ang pwedeng ma-accumulate sa mga perks and privileges ba sa ato ang for how many years gud ta nagtrabaho daw no ana, how many years gud ta nagkuan, dapat ta gid tayo madala, na gid tayo maato, which is karong po Jesus lahi pud naka-focus siya kung unsa iyahang mas gisiguro gid niya kung unsa ang dangatan sa iyahang katawhan na iyang ibilin dinhi sa kalibutan. Kaya siya mauna naman sa ato ang langit nung pulyanan na mao ang langit. Pagkanindot sa kinaiya gyud mga igsuon, sus kung inani na unta ang mata ko sa nga more on other-centered mentality. Itong pag-other-centered mentality, mo binikilangan yun sa itong kalibutan karon eh. Kaya nga naman, kay kana bitang magunahuna ta kung unsa atong ikahatag ngadto sa uban, magunahuna ta kung unsa ang posibleng dangatan sa uban, dili bitaw ta magunahuna kung unsa maato, kun dili magunahuna ta unsa atong pwede ikabilin sa uban aron sa ilahang kinabuhi, na kung kita mawala na nata ikabilin kanila. Na matod pa sa uban, ang mingbiya daw ang ilahang mga ginikanan, dili man nagbilin o kanang mga kuan kabtangan, dili man nagbilin o kanang mga maayong mga panag-ingnan, kung dili kuan man noon, nagbilin man noon og sama ng loob, ang uban bagay nagbilin man yung utang, bitaw kidding aside. Ang punto na ko mga igsuon nga sa atong pagbiya untaan ang kalibutana,
we give and kanang nindot nga ligasiya nga kanang bitang memories nga mahinumduman sa mga tao nga sa ato ang pakipag-uban kanila, dili ta nila basta-basta malimtan tungod kay kita usaman ka na nagkinabuhi ang kalibutan nga maghihatagon, mayong tao, naningkamot ta sa pagbinuotan, dili man perpekto, pero naningkamot ta maka-establish og nindot nga rapport og relasyon sa matag usa. Kadi unta nga atong paningkamutan mga igsoon, no? Kay sa ato ang pagpaningkamot ini usa ka kini ka pamahinumdom kanato nga sa ato ang kinabuhi dili day usab na dali ang pagtinarong kundi usa pod ka pag kinabuhi nga paghalad sa kinabuhi dili lang para sa kaugalingon kundi para ngadto sa uban. Ako ang pagtimbaya usab sa ato ang bagong kura paroko diha sa Our Lady of Lourdes sa Don Victoriano. Congratulations and welcome diha sa Don Vic. Father Jerry Tautuan o uban sa iyahang kaubang senarista na pag-ulinahan sa pagadiakono. So Father Jerry o uban ni brother naot pa unta sa mga umaabot na mga activity ninyo diha sa Don Vic. Ako ang paghatag usab sa ako ang physical nga greetings o physical nga presensya sa imong umaabot nga installation ug sa umaabot usab nga ordination ni brother sa pagadiakono. Hinaot pa unta nga sa imong pagpuyo diha isip unang pari nga diocesano nga mipuli after sa mga Columban Fathers naaw diha ang mainiton nga pagdawat sa tong katawhan sa Dios sa Don Vic o gubal pod sa mga pagsuporta sa katawhan sa mga kaparian sa archdiocese kung unsa man ang imuhang mga pangailangan diya andam kami nga mo suporta kanimo Father Jerry Tautuan o ginaot pa unta nga you keep safe no sa imuhang lugar o enjoy o uban sa ako ang mainiton nga pag-ampo o nga pag-abi-abi sa imuhang bagong assignment. O sa tanan natong mga kaigsunan usab diya sa Don Vic, mahala, dawata ang inyong bagong paroko, kura paroko na si Father Jerry Tautuan nga kung unsa man ang inyong mga naandan nga pamaagi sa pagdala sa parokya kaniadto, aduna po kitay bagong pamaagi nga bago man ang inyong kura paroko nga diocesan nga pare. So suportari inyong pare kung naamoy ikahatag, hatagi siya sa suporta wholeheartedly kung giunsa niyo pagmahal, kung unsa niyo kamahal o unsa kahugot ang inyong pagtuo, isip magtutuo diha sa Don Vic kada usab ang inyong ipadayag ngadto sa inyong bagong kura paroko nga batan-on o diocesano o Pilipino. No? So, hinaot pa unta nga the more kita mubati, the more kita nga musuporta kay ato amang kadugo nga ato amang yung kuan yun kanang lumad magyud siya nga taga Misamis Occidental o Pinoy gyud mismo, no? So ang punto na nako mga igsuon nga sa bagong transition no sa pamaagi sa pagpamangalakad diya sa parokya sa Our Lady of Lourdes sa Don Victoriano, naunta diya ang smooth sailing nga pagkabaguhan nga dili unta nato mabati ang kanang more on comparison kundi more on kanang mahiniton nga pagdawat o pagsuporta sa ato ang bagong kura paroko. So daghang salamat sa mga katawhan sa Dios sa Don Victoriano. So yan na usab mga igsoon no sa kita mingbiya kita kaming mga pare mubiya kami sa amoang mga tagsa-tagsa ka mga assignment, mubiya kami sa amoang mga asa min nagikan. So, anytime, any moment, ibalhin mi, pwede mi nga i-transfer from one assignment to the other. Sa hinaot punta nga sa among pag-transfer ngadto sa bagong namong mga takas o obligasyon kung unsa man ang nakita sa obispo nga mas labing pangailangan diya sa diocese, among makita gidunta nga ang kung unsa among ikabilin ngadto sa katawhan sa Dios
kung dili kami magunahuna kung unsa ang madala para sa among kaugalingon. So unta mga igsoon no, nga sa kung asa man may ma-assign, we should grow where we are planted. Kay nga pamaagi, ma-enjoy na mo ang mga assignment ug labaw sa tanan, ma-enjoy na mo ang pagkapari ug mahimo kaming fruitful and productive kay kami nahimo mang malipayon sa among gibuhat diha sa kung asa may gibutang sa ato ang mahal na arsobispo nga giniyahan usab sa ato ang Ginoo o giniyahan sa balaang espiritu. So kining tanan dili man siguro nato maingon nga perpekto ang tanan natong ipangbuhat, pero naningkamot kita sa pagbinuotan, naningkamot kita sa pagtubag sa pangailangan sa katawhan sa Dios. So mga igsoon gyud ni Kristo, dinhi na kukutob ayo kamog kalimot na ang pulong sa Dios angay gayud nga pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga puy-an. Bulahan ang tawo nga naningkamot magpuyo sa pulong ni Jesus, sama siya sa usa ka kahoy nga gitanong daplin sa sapa, kansang ang dahon dili gayud malaya, ug timpo sa timbunga buhatag siya maayong mga bunga. Hinaut pa unta na kining tanan natong nadungog og gipamalandungan, makatabang kanato sa pagkinabuhi nga balaan, na mao'y magdala kanato sa tong gitinguha og padulngan ang gingharian sa langit ang gipangandoy sa matag binunyagan. Igsuon, ugma na usab, uban sa pangama sa itong mahal nga birhen na si Santa Maria, natong gitawag din sa misamisnon nga birhen sa kuta. Ang Diyos magapanalangin ng kanato sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Sa makausap pa, God bless o enjoy sa ato ang adlaw karon.